Sugo Disyembre 8, ipatuman ang no left turn, no crossing ug ang paggamit sa designated nga U-turn slot alang sa tanang mga sakyanan nga moagi sa National Highway sa lungsod sa Konsolasyon, amihanang bahin sa Sugbo. Kini aron maminusan ang dugay na nga problema sa traffic sa 2.8 kilometros nga road stretch nga magikan sa tumoy nga bahin sa dakbayan sa Mandaue moagi sa lungsod sa Konsolasyon padung sa boundary pasulod sa lungsod sa Liloan. Niadtong Nobyembre 24, nagtagbo sila Gobernador Gwendolyn Garcia, Liloan Mayor Cristina Frasco, Konsolasyon Mayor Johannes Joyjoy Aligado ug ni Department of Public Works and Highway 7 Director Edgar Tabacon aron hisgutan ang traffic sa maong dalan ug unsa ang mahimong buhaton niini. Sa area survey nga gipahigayon sa DPWH ug Provincial Engineering Office, usa sa mga hinungdan sa traffic makita sa 23 ka mga intersection sa maong road stretch diin kun adunay usa ka sakyanan nga gustong mulabang, mahunong ug maungot ang daghang mga sakyanan sa usa ka lane. It is not for the comfort of a few. It's for the comfort of the many that are now inconvenienced because of the few. And that is very, very unfair. Aron masulbad kini og mahimong free-flowing ang maong dalan, ipatuman ang no left turn ug no crossing policy. Kung adunay sakyanan nga gustong mulabang sa pikas nga lane, kinahanglan kini mogamit sa designated nga U-turn slot nga 200 ngadto sa 500 metros lang ang gilayon gikan sa mga intersection. Kung ikaw motorista gikan sa norte padung sa habagatan, sama sa kung gikan ka sa Liloan ug moadto sa Mandaue, mamahimong mo U-turn sa Shell Konsolasyon ug sa Skywalk sa Hagobiao Road. Samtang ang mga motorista gikan sa south padung sa norte, sama sa nagikan sa Mandaue ug mopadulong sa Liloan, adunay U-turn slot sa Phoenix Gas Station sa Konsolasyon ug sa may boundary sa Liloan. Sugdan karong simanaha ang pagbutang sa mga barriers aron masiguro nga dili gayud magpataka og liko ang mga sakyanan ug sugod sa Disyembre 8, ipatuman na kini aron mas mahamugaway na ang pagbiyahe sa mga Sugboanon padung sa norte. Ilabi na karong panahon sa Pasko ug holiday season. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.